patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Kamina mo sa Radyo Lambornas 95.7 Mellow Touch. Kini ang programang Bernie B Talks Lunes hangtod Biyernes alas 8 hangtod alas 10 sa gabi. So moto brad na nakoy meal plan. Tapos nataraw ko exercise. Tapos wish ko lang. Wish ko ba? Nya, di ba magkuhan gusto ko nimo to ipa-coach gyapon tong coach ni Carlos Coach ni Willie. Yulo. Coach ni Willie. Katong chicks kayo. Pa-coach lagi ko kay murag. Katong last na mo nga plan bro nadungagan na nung kung 1.5 kilos. Ay. Bantong tingala ko ano ang bakong bako sakit naman murag magni samot taga. Ta-timing ni kung dalaga si Ella po doon gusto na po daw siya magpaniwang. Sa'yo nakaka-inspire niya. Ambot ka basig na new crush na anong magsusa magpaniwang. Wala sad. Wala. Ulbaan ng papa. Gusto lang siya beautiful. Makuyawan mo sa tanyo. Para sige ko na sige dungan ta. So na meal plan ka ng calorie deficit na tong testingan. May lang tagsugod ani siguro. Dili ako inon si. Ang one day low carb. May pinaglugan na increase mo ng tagwan ni hap. Unya na ko. Inon ako si Ella nga. Ella, ayuhan na ikuan na ipakita na yung energy diya. Tapos inon din mo, Daddy, you don't, come on, Daddy. You're so lampayatot. Come on, Daddy. Ano ako para makuhan yun, mapush yun ka. Ay, wish lang na ito, mga igala. Sige lang, kaya to. Anyway. So, moto, bye. God bless Arp sa imong kan. Brad, kailangan ako rin sa akong sugar, ko. Kailangan yun, kailangan. Nagsalig na mo kasi insulin. Ingani manggod ah. Ingani manggod. Grabe na kaya natong mga vision na to sa future ba, pero kung ang health gid ang balakid anang mga vision na gusto ba gid ta makatabang sa katilingban, ha? Pero kung ang imong health ang problema na absent lugar ka. Ano yan itong problema niya? Di man na. So, moto, bye. Ito na, oras na para sa atong letter for today. Simulan na po natin ang ating alamat. Dear Honorable Councilor Bernie, Master Poppy, and Sir Juanito. Nasir na ka, Brad. Sir. Good day. Mga yon takog tambag kay nakaabot na gyud ko sa usa ka sitwasyon nga lisod kaayo og komplikado. Wala ko kabalo unsaon pagsulbad ani. Agoy. Again, shout out ko sa tanan mga OFW nga suki sa atong mga podcast ug uban pa. Ang size sa akong sapatos 8.5 or 9. Kamo Arp, masay size nga 11 ako. 11. Same na ako 8.5 ug 9. Mamaor gyud dita. So, kay mga extra sapatos dabi. Pwede ra gid katagana og sapatos daywa, no? Dili kwarta. Ako di ay si Mark. Uy, si Mark. Liwanag sa dili. Liwanag. Og na ako'y uyab nga si Andrea. We've been together for almost 2 years na. Og maayo man among relasyon. But lately, something has changed. Nako. English na. Basta ma-English na lagi na.
Kay mo maginanggingon nila that people change. Nagaling kanta na. People change in Cagayan. Cagayan Parkview Hotel. Diba? The problem is dili kay Andrea. So it's Ay. not me. It's not you. It's me. It's me. Karon nung ko sa mong classmate nga gitawag na mong it's me hanton ng graduate me. It's me? Oh, kay ang naitabo kay nag-inilog kay bangko. Uy, kagit sa man ni bangko din siya. No, it's me, it's me, it's me. Sa moto nga yung pangalan karon it's me. Listen mo gud kay mingin pod siya. It's I. Oh, di ba? Dili gisumpay man Balik na. yapon. Say it's me. Siya nga it's me chair, it's me chair. Sa moto nahimo sang it's me. Yan tibok anton ng graduate na lang. Ang pangalan na usab yung pangalan. Uy, it's me. Oh, it's me na lang. Ako kinailangan ko no. Baptismohan na nun. Usa man sa mga tig-baptize gud. Sige. Nangoy classmate nga mubo kayo gi-baptize na kog Chabilita. Nahimo ng Chabilita yung pangalan. The problem is dili kay Andrea but sa iyang igsuon nga si Maria. Nagsugod ang tanan when I spent more time sa balay nila Andrea. Okay. Si Maria, iyang younger sister. Oy! Dito na. Sama na eh. Si Maria, iyang younger sister, kay permi na ako makita. Og na-sorpresa ko nga nagka-close me. Agay, diri na. Sorpresa! As time went by, I found myself falling for her. Dahil. I know nga sayop ni, pero control sa akong gibati. Di ay. Mas nindot og mas dako, ha? Mas nindot og mas dako pa ang akong connection kang Maria kay kang Andrea. Og karon confused kaayo ko. Magsige na nun mig-away ni Andrea. Ang resulta, si Maria ang ga-comfort. Mao lagi. Usahay, mas naapay time si Maria sa ako kang kay Andrea. Moni karon nga confused kayo ko. Wala pa gyud ko ni make og move or ni confess kang Maria. Wala pa yung naitabo na mo, pero there was one night. Nga nag-L to L me. Uy, sana. Shula, baby. Walay naitabo nga panagsagbo sa duha ka bungoton pero nagchula. Abi na ko legs to legs. Chula. Medyo tipsy mi atong nga time. Kasi nasa taning tipsy. Nasa biya nga times no? Medyo tipsy ka ba? Mau ba? Amot ni mo, Bernie. Walagi. Ang problema, dili na ko gusto nga maguba ang akong relasyon kang Andrea. Og samot nga dili ko gusto maguba ilang pagkigigsuon tungod nako. Apa nang isa pa? Gaselos ko kay murag nay gapanguyab kang Maria. Naniro. Og feeling sad nako nakagusto si Maria nako. Councilor Bernie, Master Poppy, Sir Juanito, unsa man akong buhaton? Dapat ba na ako isulti tanan kang Andrea or dapat ba na ako i-ignore ang akong gibati kang Maria para dili ma-complicate ang tanan? Pero lisod na gyud kayo kay murag maglisod nako og kontrolar sa akong kasing-kasing. Kontrolar. Naay mga sinyales o naay ginapakita si Maria nga ganahan sad niya na ganahan sad siya sa ako. Kung panington ko iyang trapuhan sa iyang panty. Okay na. Daghang salamat sa inyong tambag ug oras. Nagmamahal si Mark.
Thank you so much. Namina mo sa Radyo Lampornas 95.7. The Mellow Touch. It's a Monday, October 14. Uban ninyo si Master Poppy o si Juanito sa Juan Photo. Yes. Namoy mga kuandya, mga photoshoot o kuban pa. One photo na yan. One photo na yan. The Jingle Master, Master Poppy. Tune Masters. Jingle. Tune Masters. Tune Masters. Kauban si JR Kuyam. Ang kapamuhat sa mga winning Ng mga Winning political jingles of the world. Yeah. Walain na si Master Poppy na ugang si Juan JR Kuyam sa Tune Masters. Okay. Atong balikan ang usa ka letter sender, mga igala. Wait. Pangalan niya sino yan? Si Mark. Si Mark nga naiuyab nga si Andrea nga naigsuon nga younger sister nga si Maria. Ang problema, nagka-close sila sa manghod. Gaka-inlove na nun siya sa manghod. Ay. Wala pa yung naitabo noon nga panagtagbo sa duha ka bunguton. Pero Nag-schedule na. wala pa, nagtsula. Medyo tipsy. Ipasangin na lang pagka-tipsy. Okay. Tapos feel sad niya nga mornay ma-feel maginato ng mga laki, no, nga medyo ganahan sa dang babae, no, sa iyang gesture, sa iyang mga kuan, kung reply or whatever. Kung bright ka, kung bugok-bugok ka, di ka kapilo. Medyo di ka kuan, di ka manhid. Oh. Pero mo galing, pero uyab gyud sila ni Andrea. Ang iya is di niya gusto magubang relasyon o tanan. Isulti ba daw niya kang Andrea? Andrea? Wa man ang utana si Andrea po. Wa man sad mo na sapon pa. Ang problema din ibang medyo ga-action na sa selos kanay ka panguyab kang Maria. Achos. So sama na niya. Dili ma-complicate ang tanan. Ma-complicate yun ay nun. So, dili, so pag bura magkita ba sa iba, gunahon na to, nga na kadali bang magsuon sila, adi na ko ganan sa imo, sa manghod na ko nimo. So, okay na ta, kalimtan na nato ang tanan. Okay? Bura maging na kadali ang tanan, no? Bura, bisag galing friends lang, or bisag dili pa best friend, bisag barkada lang sila. Nganitabok lang ang barkada. Complicated yun ay. Dili ginaingana ka easy, nga mura maggusto lang tanga. Pag-ingon nga feeling okay na depende sa ilang kuaner, depende sa iyang goal. Unsa iyang gusto nga goal, makuha niya ang duha. Unsa may iyang gusto nga goal A, gusto niya mutilaw sa duha. B, gusto niya i-prove sa iyang self nga gwapo kay siya, kay duha ang iyahang uyab. Conceited. O napoy letter C and Herb kanang nasa ting, I don't know brother. Nadamay na sa money, pero I don't know, na mga lamang sa mga kuan sa laki nga murag kuan kita, bay kana murag pride kay nato ba? Kana naging nga kay nga murag pride kay nimo bang gabi bay? Sila duha bay. Ang magsuon bay. Na in love bay. Kay pa si Garbo. Nagalintay friend, di ba nga naburusan ng kuan tapos ang iyahang naburusan po niyang igsuon. So, natingala ko ng mga anak nga, unsa man ni akong igsuon kay akong igagaw. Natay kay ilay nga anak po, good looking sa kayong amigo, kuan kayo. Tisoy kayo kay musician ba? Oh. Ay. Oh, di ba naburusan niya ang una tapos. Pero mo lagi, unsa may mong gusto sa imong kinabuhi? Kinsa tong ngalan? Nagkuan? Nagpadala? Si Mark. Unsa may mong gusto ganahan nimo sa imong kinabuhi kanang nga makatilaw ka sa imong kuan nga ma-okay ra din mo, masabtan sa imo. Oh, beta ba? Ikadua. Unsa may gusto na may uban tao pod nga gusto pod Mark og kuan peace of mind lang. Dili basta gusto kanang tilawan lang gina ko sa di na dayon ana. Once lagi kausa lang tapos di na dayon. Okay na din kung Andrea na ko ana. Pero kung kana man gud una to nagtubaga kung ingana man gud mo kuan na
masabot-sabot ba na nimo nga what if magdayon mo aning sister ni Kuan kanang imong uyab gyud karon? Para mas Kanya, lami pa kita imagination Herb. Ang ate Herb kay medyo nagpabaya na sa lawas, medyo nalambok na ana. Takaning manghod Herb, Ibana Alawi. Mga ana pag tapos tuyon bitaw nga pagbisita sa balay, busy pang ate kay bitaw nag-work. Tapos ang manghod si Ibana Alawi tuyon gyud nga di magbra naka t-shirt lang. Puok ang shorts na medyo luag-luag nga kung ma-electric panan medyo mulikli yun. Nakita na nimo ang senaryo. Oh. Ingani man gud ni. Kala man mo tuyon ba? Oh my God nga no man eh. Pero ingani man gud nakasulod man gud ang butang niya. Na kay gimo nagtsula na, di ba? So meaning nasugod na ka sa imong temptation og kuan. Number 1 ani kung gusto gyud ka og peace of mind, biyae silang duha. Kaya nga number 1, kung dito ka sa imong ate, magsigig dikit-dikit imong ate, silasod sa kayo nga, unless iyang manghod mo, adto na mo, abroad, kay nag-nursing dito, or sa baka, no? Pwede nga na. But, kung ang manghod po ng like, gusto nimo dayon nun, siyempre, ang ate po, nagyod ay lamat sa imo, gyud nga, ate ko na niya, di ba, mag-uyab mo, niya, dati kang boyfriend. So, grabe na complicated nga sitwasyon imong ginauna, gyud. Nasa ko'y na ilan ngayong ani nga sitwasyon, pero dili insigida, kaya ba nagbulag yun sila, niabot pag a year, na uyab yun niyang manghod ba? Pwede na. Murag ingato ang komplikasyon. Murag ingato ang komplikasyon nga murag na nawala yung love or something anana. Murag na something. So, pero in fairness, niabot pa og murag nawalag yun. Then after murag almost a year daw. So nanguyab siya doon na may pero nauyab gini ang manghod. Sa manghod yun siya napadulong. Yes. Because naman gunay respect ng ingana. Meaning nagbulag naman, nagbulag na nakaka-respect sa tao nga imo pang gipadugay pag yun, and then wala damha nga nag-meet na pud mo siyang manghod nga pwede po dayon nga makasabot ang magulang ba nga. Okay, nagka-close day mo ana. So dili ra siya ang dahilan, like lahi man gud ang betrayal gid. Naginaylamat ang betrayal gid mo nang dili na nimo na gid na siya i-push. Dapat number 1, kung if you have peace of mind, you want to have peace of mind, gusto nimo nga di na nato mausab tong mga chula diha, na-attract lang ka, pwede ra gyud kayo nimo i-amin kang kuan Andrea kay ming gyud ka nga sorry kayo nga naing ana man, but I want to work this out ana. Kung promise, gusto kang ingana. Promise ulo-ulo ra gyud, promise. Pero wala ka, ang kanilang sa situation, ako lang gusto i-emphasize. Ako lang gusto i-emphasize na sometimes kamo ba mga ate mo, na mo'y boyfriend, lalaki, tapos, kaya nagapong ba nga mo, ato sa balay, boarding at tanay mong manghod ba? Nadalaga na po kayo ba? You know, always, yun nga, prevention is better than cure. I could perminti kumpiyansa nga, okay ra, dili siya yung ana. Bisa pa kung sa kabuutan nga lalaki, bitaw, sa ngalan nga, sexy na, dalaga na siya, medyo yung kadaan na kay mga advance na ka mag-isip daan nga mas possible. Ayaw giduguan kay burabag it's biology. Nga ma-attract yun ang nakita usay ko natin may nga usay bay na labi naiuban live in na tanadiya nagipay-eskwela ang manghod. Usay makalimot na ba kana bitong chillax na nga usay ibilin-bilin na lang nimo imong manghod. May tanag mga bisan palagi may lagi tanong mga simba herb sige kuan bitaw. Lagi ba? Bisan pagbasag Bible na agin na ba? Bisa may lagi tanong murag fall lang. What if kung medyo mas padulong sa evil doings na ba? Mo gani. Nga kana bitaw. Tapos wa man taga imagine og balay na kanang balay nga mansion nga nindot yung mga CR na usahay makita ba na to nga nang common ang CR na tapli lang gamay ba? Nagsugo na dia gidili-li imong ana ba kamay ana daw say badlungon nimo imong manghod or something nga nadia mga pag-umangkon nga nadalagan na nga uy day isig palabig say ba kay na chillax na mga sa balay magbika ra diha mag-ano lang diha sometimes medyo TikTok diha nagsayaw medyo aware sa gitag mga ingana gyud medyo aware ta sa tag mga ingana I mean kapila na gyud ta makita mga ingana nga ayo gyud pag bisa pag may kagbuutan ng kuan pero mo say lagi ma-provoke ba
Di mo And then, maano. samot pag yun nabay kung naibisyo, inom-inom, Kana. yun nabay. Mawala yun ang control sa sarili anang ingana nga mga occasional ba? Mayin ka nga, rare mo ka na mahitabo. No. Rare lagi, pero pag mahitabo po, rare ka. Now, ang worst anak, kung atong imagine ang banabana or kung isa ka ng pangiton, pangit, akong tiyan, anak. Mga wanito ang purma. Oh. Wengani nga mga purma. Pakita lag dimple, basin mo yun kag, call. Asa mo yung dimple dyan na side din? Ana ba, call? Say, kwan. Oh, ana. Uy, call, pwede mo. Ikaw lang, sakay lang ko si mong motor niya. Barangay gwapo man ka, call, no? Tayo may kay giigang, kay medyo igangon ang balay, walay aircon. Nag-boxers lang si Uncle Juanito, ana. Tanapod siya, ibutan ako ang iyang pagdalaga. Kani ano lang niya, iyang pagdalaga, napagin sa kana pa ng, kanabitong medyo ano na po siya, kanang sitra man arp, kanang, medyo ano na ba, experiment na po, gawin na sa dug mga, kasulod na sa mga ana ba, kaya nagkadalaga na ba, ana. Ako'y di ana lagi din mo, no? Ayaw, anak. Nagkuhanda yun, nag-angkas na yun. Uy, alin na dani kay ulan kayo, sakay na dani. Pag-angkas na yun, break na yun. Ay, agoy. Ayaw, anak. Diyan na rin magsugod sa ayaw, anak, call. Sige, ligag break call. I mean, lisod kanang may ana nga mga common ba ni siya nga sa mga mistakes pag umangkon o nakikipay-eskwela, igsuon ng mga ana bitaw. Pero ingana ni siya ba ya, the root cause of nganong ingana ang gakaitabo sa atong lipunan, which is gibase man nato sa atong mga nakitaan. Yeah. Diba? Atong gakabawaan sa uban ana, pero it's really happening, di ba? Yeah. Di na nato na kalimot, pero kabalo ka ina daw ko kung sayop ko. It's because very thank you. It's very kuan na kayo common na kastanan nga makakita gid ta og mga bastos kaayo nga mga kuan suggestion kana ba Viva Max pa lang daan. Teaser pa lang daan sa Viva Max. Sus pag mo ano ta uy lahi ba nang bawal kay murag ginafeed ang imong imagination, brad. Provoke ka ba unya tapos mga salida pa so no, dapat lang di ba kay kabalo ka mobitan ng miingon ng mga religious leaders nga ayaw kay mo pananaw mga movies ayaw kay mo pagngana tanaw kay di kay ma-feed na sa imong mind. Now kung hinay imong faith makainyo ka nga normal ra ni wala mga tanan man ni ginabuhat ana man gud din tanan man gabuhat ani kira gid ni bay ana pero kung grabe imong faith pud di ka matabangan og kuan nga ay pa di na ko ni ikuan bay di na ko ni tan-awon bay pero I'm sure guilty gyapon ko ana nga magnanaw pagid gyapon og mga ana ba nga kabalo ko unsa inyong namagid mo yung mga favorite nga gina-search nga keyword sa .com, di ba? Yeah. Unsa may mga favorite nimo mga Lima nga na YouTube naman ko tanawon. Na-teaser sa Viva Max na katong estudyante ug ang konduktor, ana ba? Imagine man ta konduktor na kanang mga hugawon may ana. Ano bigay nga dito sa Viva gwapo tisoy. Ga-abs. Oh. Pusa mga gala. So, siyempre, ni-subscribe din ang mga konduktor. Tanaw ko, ni-subscribe ko. Diba? Dinangarap po ng mga konduktor nga pwede rin yun ba na ma-inlove sa ating estudyante ba? Di man na nagsugod. Banto grabitaw ng mga kita, gigubay kay na, ginay mga video ba nga mga, kanang mag-jackelems ba diya sa kwan public. Oh, yeah. Kanang nga na ba? Because kana ang iyang utok manggod ba, nag-suggest na siya sa mga tao nga pwede naman siguro kuan. Siguro ikapila na po nga. Lagi, basin po ba, ikapila na po na siya nagbuhat o nga nga wala po gibuhat ba? Or siguro one time nga napoy ni pato nga babae. Yeah. Matakabalo. Sa Takabalo, yeah. Matakabalo. Grabe. Kaya muna, at the end of the day, kung success ka mo man ni Maria, mag-uban, dili man si Andrea, pero if imo ni ipalabay na chance, forever ka mo tanaw kang Maria, sa layo og dili ka happy with Andrea. Kung i-busted ka ni Maria, at least you tried. Ending peace of mind and wala na what if. Kung ibalik yung i-push through lugar yun na ikwanta nga, sige, ito ni pa si Maria. Sakit man gani imong mauyab sa imong amiga, unsa na lang ka kung manghod nimo. Wala pod na delikadesa manghod sa bae kay uyab sa ati yang gipatulan. Kana pod si Mark feeling gwapo basag kaayo. Oy pag midyas ba pirmi dong para di mo mang
Managhan sa kalibutan, ayan na. Which is kasabot ko nga kanang ganahan siya excitement, kasabot ko nga na-appreciate siya and then na-appreciate pud niya nga murag nga na ba nga pwede man pag i-allow man gud nimo mahimo siyang normal na ang fantasy man gud ni Mark kay musugot ang iyang fantasy musugot ang iyang ate nga makit-an mi nga maghalok mi din paabot sa panahon nga iisa ra gid mi kwarto ana nga makit-an nga murag amo na iyang fantasy dili na iyang fantasy kay sa kon pandaan ningon ba siya nga para na peace of mind or na para na peace of mind. Pero wala kayo na. Peace of mind man kay nag-peace of mind galing kay ingon na nagadagan naman bisag unsa naman. Lord ayon na kuha nila binakang mga imagination. Please. Daga na kayo nagsuggest ba sa iyang mind. Tapos ikaw wata ka manghilabot kay maglantaw-lantaw ka di na nag-bond out doon. Tapos nilabay bagong ligo. Nagtapis pag yun. Nanasa. Ay, nga naman Wala din. Aksidente nga nahulog ang towel. Yay! Kaya nakagusto man, di ba? Pinakuan pag yun. Call, pero ang problema na, kay gibiyang yun ang towel. Call, pwede, palaya ko sa akong towel. Yay, dito na. Kuya man, kaya, ano man siya? Kaya, sorry kayo, katong akong panty binasa kuan kuya. Sorry yung gusto ng kuya. Problema, kuya, asan ako libutang akong panty mo yun? Kuya, di ibutang sa kong brief. Iabay na rin sa mga gala. Agay, nakatapis niya, humot kay Palmolive. Agay! Samot na nung Cassandra nag-imagine mo. Imagine mo, humot kayo. Palmolive nga pink. Agay mo. Palmolive nga pink. Humot kayo. Di ba? Ang sabon ka. Pero ang sabon kay Bioderm. Bioderm nga blue. Unsa kay tong sabon nga na-advertise sila nga pag ana niya siya sabon kay ni ana din siya shampoo nga pag ano niya kay katong nagana ito unsa to nga sabon nga grabe sa to nga advertisement ba nga murag ingana di ay basta magsabon ka ato mag-shampoo ka ato kabalo ka ba na remember din ako Brad so ako ni dako lay ko nga puro man mi lalaki no nga magsuon lalaki mi tanan so si mama sure ka babae sure ko abot lang sa ako mga iso so di dako gibran nga among balay lalaki ang mga nanaban ay lalaki ang nanaban katong ni balay na may kagayan nga naiwantay nga kay nagnanamay balay din nga nanami kauban nga usahay mga igagaw ni mama na babagkuhan ko ba nga naibabae sa una part burag ano ko ba mabaguhan ko ba nga na kay makita laing nga bagong ligo nakatapis ano ba ta nagipanghalay nga mga panty ngano may ana ba struggling gyud puntoy kay anad bi ko nga nidako gyud ko hangtod high school nga puro gimilaki sa balay ang gabantay na ko mga angkol bay kani medyo disturbing ni akong ingon na namangga ikoy kay ilabay nga nakit-an ako bay na siya video sa iyang manghud nga nag-ilis nakita na ko wala siya kabalo nga nakita na ko na sahi ba ingana ba nga bisag wala niya gikuan wala niya hatagan og kuan pero nagbutang-butang siya dig kamera nagbutang kabalo ka ingana ka nakoy kaila po din na bay nga nagkuan siya na siya video ba niya ba igsuon grabe na sa game lagi ba pero mo lagi bay ka nang mo lagi at the end of the day lagi laki na siya bae tanasa nabiyatay mga ages also na kanang mga time ba nga bisag makakita lang kag brochure sa Avon nga ito mga triumph bitaw pero kani siya lahi na imong pananaw okay Natasha man ako Natasha okay imagine nun kana mga kuan na sila mga relative or something samot na gyud kung different person tao sabi ka na uban bisag igagaw ang word na mo kung igagaw kay igagaw mo kaya nani pero kung labi nag wala gyud mo nagdungan og dako then pagkita ninyo you guys are already teenagers na or dalaga ulit tao lahi ang ano lahi this is a lesson sa mga babae nga dili lang magkumpiyansa number 1 di kumpiyansa bisan pag igsuon na nimo bisan pag papa na nimo unsa ba ka na nga please
kuana na ninyo butangi gid ninyo limitation dili na tama. dili makasuggest dili makakuan kay Correct. Bisag unsaon pa ninyo nga may inampuon na wata kabalo siya yung struggle ana deep inside, wata kabalo kung naaba na siya yung mga secrets diya nga dark kayo sa tanan. So ayaw na lang patuga-tuga. Ako usad po sa akong challenge kaya kung dalaga nakadalaga na ta friendly ba kay ni touchy kaya kung kay ni sa ubang mga laki. Dapat dili ni siya, dapat eventually pag mo ano na ni siya, kay friendly magay siya, magitik-gitik siya sa mga abi niya okay na but eventually kung madalaga na ka, delikado kay na uban mga lalaki mag-take advantage. Nabi na, di ba? Na yung mga nga ako naka-take advantage gani ko so. Kinumingana ba ka ng mga namukul. Storya dayon og ngana ba? Murag casual na rin kapag storya ba pero kuana dito kanang naada dito something na din nga niturok sa lalaki nga murag lain na siyang hunahuna. Tinood magina ba? Tinood casual lang ba? Tinood na siya nga mga ga-exist na sometimes ginagaiwasan nato nga istoryahan or unsay gina-deny nato pero ga-exist ni siya sa unya sikid sa kitong kuan igsuon ni Andrea ngalan Maria o si unya si Maria mo pa itig comfort sa iya nga kuya ayun mo pag-away kuya kaya lagi na lugar unya humot kaayo kay nag-cry ka sa shoulder pag palmalib ngano daw nangutana siya nganong ga-advise man gid sila nga ngano man ang cream silk nga pink jud daw. Nakoy to bagana. Sana. Sakto ning gingon ni kuno ni Cassandra pud nga green anti-hair fall yung. Ang Conway ang mga shampoo nga company naka-coding na sila. Nakabantay mo nang na pink, na green, na violet kaya na sila specific nga kuan sa buhok. Like for example kana green anti-hair fall. Kung violet kay kung moisturizer ano niya kung pink kina ana siya di na siya pwede magbaylo-baylo or di na siya pwede mausap ang color formula gina siya sa sabi na ko kung kaning ang pink para sa marites ang kuan para sa na yung mga specific nga kuan na like kung so gold may advantage sa cream silk nga pink feminine wash unsa man na humot man siya ang explanation ana na specific maka-arouse or branay mo gitik sa imong ilong ba tapos na oh my god mura ka nang gikuton ba si mong kuan ba oh my god adik maka-adik lugar no lugar na siya pineapple juice og snowbird daw huy sana man ni basig padulong na tas kuan ani kanang cooter basig sa cooter na ta padulong ani tuba with snowbear with wadi ko kabalo mga bitsin na mo na sana niya ako laway raman again that exists na ato paging imagine ba ang mga balayan iba pareha sa mga nasa mga agura nga dikit-dikit no say pwede ra ilion sa second floor ang naligo exist na ba nagidili na maikalimod please protect yourself mga girls ayaw gid mo paingon nga I trust him man or kanang uban ay kumpiyansa ng mga angkol ana ta sabak-sabakon ana ay na naging mga limitation labi nagkadalaga ng yung anak especially kung kanang mga ana ba na mista kanang mga ana bitaw nya diya na matulog kanang tanan kana isud kay nabay kay akong kuan nakoy kaila di naman ko maingon ko unsa ka close sa ako basta kay karon pa siya nag-ingon dayon karon pa siya naka-intimate me og istorya ba about mga ingana nga lagi nung ingana gyud na may kuan ingana gyud kuya ana ngano man siya nahubog man to siya unya kuan pa ko 12 years old pa ko 10 years old ana unya tinga na lang ko kay naaman natulog ba ya di ba so syempre mukalit lang ka almukawan ka kay naay init lag kalit syempre ang palad init ba ng mga palad na dayon siya diya siya na shock din siya unya wa siya nagstorya pero karon istorya na siya kay wala naman to siya yumaon naman yumaon na so aya pa din siya nagstorya sa at least sa ako lang wala pa daw siya nagstorya sa kuan sa uban ko nga sige kuan na lang nato kanumdong ko ang ako yung struggle gyud na kanumdong ko pag alinaw kagayan anay mga igagaw mamista mato kag si anay mga panty nila gipang
Grabe kay kalabang laig imong feeling bro. Sumani, ano yun ako. Murag ka naman. Sumani, Sumani. Sumani. Unsa imong feeling? Unsa mani nga ni hawa ka? Happy na ginanaon pero naglibo ka basi kang auntie ning isa basi kang dili ni kang igagaw kang auntie ning. Mali mandi ay. Ano kang auntie man na. Struggle kay ka ng may ana ba tangan ng usahay ka ng agbay-agbayan ka kay wag ko ka maanay nga nakigagaw sa nga babae or kuan. O di ang naitabo sa kuha because sayo man si mama nagkuha ng mga agaw ni mama, mga halos batch sa pud nako. So burag bata-bata pa so mag-uban, mag-agbay, mga ana ba burag makurot ang kapimiro ba kay dito may gagbay sa ako nga bae lalaki mo mitanan. So lain ang mga ang usay ang imong utok daghan na kay padulngan ba ops. Diha ta mga boys actually nagsugod kana bitaw mga kita tangan ay naguyab didto din sundan-sundan kay nato say kana magpangit-ngit na sila magpagsundan-sundan din. Skilled bro. Ano grabe nga mga gisundan nimong babae kay imong idol pa nangihi man pa. Ay mo gatong ihi ba iyang gianay mo yan sabaw-sabaw lang sa takaron ha. Yeah. Prone kita kaning mga boys di na lang ko mag-tell herb nga posible murag ko naman gyud na mga teens naman gyud na imong mga anak di na lang ko mag-tell para sa atong time nga murag nag-ano bukot bukod, magtanaw ka, nagkising-sing, pag tanaw, bigyan agay, timan-an ako na nga CD, ba? Timan-an na CD. Ano ako mga boys, magsulod ni mo, nanimahog batong, na po na, operation na sa tayo. Agay! Kabalo ka, tama ka Cassandra, na isa, lain kay parinti man. Labi na ko ang parinti, bitaw ka nang nagdungan, bitaw mo dagko. Pero lahi, rabay nga ka nang, parinti lagi mo kay kabalo mo, pero ka nang, kana bitaw nagkita na mo nga mga ulitaw na mo dalaga mo, di mo ma-feel ba nga lisod kaya na ba? Parinti ho na naon kay kuan pero lahi ra gito lang gitong gikan pagin mo sa bata nga pagkakuan kay mura na mo igsuon na. Pero kanang parinti lang haya na mo nagkita na mga ulitaw na mo mga o kanangana na di kay ni mo ma-feel anang may parinti man mangana ba. Lagi sa mo nang sige kog suggest ba nga nagyud na sa gina-intake na to sa atong utok now dili naman ta makakontrol ana nga uy di man lisod kaayo nga mayon nga dili na ta manan-aw mga boys lisod kaayo na siya ikuan na kay available na gid kayo tanan so anyway, girls na lang protect yourself na lang gyud mo lang gyud na pinakakuan yeah I agree brad kana brad please sa mga parents yan na mga igsuon na mga na mga pagumangkon diha na prevention is always better. Di ba sa ka maguna? Di man ka mag-ingon-ingon nga manyaki si mo dili ba prevention parehara ka dre mong silingan na mo nga nagreklamo lagi ko anang nasa gibuhat nga payag-payag diri. Wala man may firewall so directly makita nila amo ang likod, amo ang sulod tapos directly pag sila mo makita sa akong bintana sa ako ni Ella. So mo akong concern lugar kay ako galing gi-close galing ako ng balcony pa di sa ko makakita na dito sila kay for safety purposes. Pero kabalo ka ba nagi mga tao ang ilang una-una si pagtuon sa mo manyakis mi dili man gud ingana. Dili. Aw kamura may nagsultian wala man may ingon nga manyakis mo kay mangli gyud mo pero mo lagi prevention is better than cure. Prevent na tadaan wala man nato to for example na ICR dia nga walay all gender tawa siya nakalak tapag abri nimo ay sorry gituyo ba nimo nga abrihan siya na wa man siya nang lock so ani mo to gituyo pero kung gilag to nimo at least na prevention ingana ba agay ang bana na mo diri silingan mo ingon man nun nga unsay pagtunyo sa mo mga manyakis midri kay manan-aw mi sa iya wa man may nag-ingon ana taon sir ang amo is nag prevention lang ta kay kon kay lain kay lain kay herb kay magdungaw ba siyempre silang lingling lugar nga usahay mag-short lang ana maghinlo-hinlo di ba labi na nag-agpas nagkuan wala na nag-mind katawa pag ko kay mayon pag nga wa man mi makita da sa inyo usa lugar ni camera one way ra kami makakita sa inyo dahil kamo may di kakita sa mo usa lugar ni usa ni sa amin nga one way
Tingala ko. Pero ito maglalis ano hindi. Wate padulungan ani nga istorya rin. Sige naman na sige lang sir. Magpagpuhon ani na lang. Pag makakwarta na ko, kay medyo pobre man ta, pero magbutang na lang o pyro lang. Kami na lang mag-adjust. Sakto yun yung mama ni Nesio kay gahatag sala sa lalaki. Maunang naiga ka rape. Isa pud na sa mga kuan pod. Di ba na to gina-prevent lugar sila nga magsuot sa ilang comfortable, pero hopefully safe mo anang inyong pagkakompi. Kanang hopeful lang gid may nga walay mo bastos. Kabalo ka nga gabi na ka muuli, ta moagi kag kanto nga dagay gainom. Hagas ka mag-miniskirt pag yung kadi, ayo, kamo na naman kadaan. So ayo na lang sila i-provoke sila ba. Ano na sila i-provoke. Parera na sa kanang lalaki pag sa una ka remember ko, mulabay kang gainom ta ikaw ra isa, dali ko sa nasarit sa una magabinan. Kumulakaw kag lain na ba ako sa akong nilakwan usahay kay murag galutaw. So mura kag nang hanggat nga sumbaga ko ninyo kay hilason ko. So tinisipa ito yung kag baklay, kit-kit sa bag, mura tag nukoy kay ka. Kay para dili ka kulataon, di ba? Yan na gyapon nga. Naiuban magsige sulubog miniskirt, tagoy-tagoyan mo, mainsulto dayon mo. Uy, chicks. Mugyan. Ako gakairita ko nga na ERP ka nang mingin sila nga naman gina sa lalaki sa lalaki gina mo gani dili ka ka-control sa lalaki mo gani dili ka ka-control unsa man nimo yung nang pang kuano ng mga lalaki maghimutag ordinansa na nga dili magkuan ha tanan ng lalaki nga nga dapat dili mi mo tan-aw dapat mag-shades mi dapat piyong ming nay mo labay naka-shorts na unsa mo hangad mi namay nga na one time ni hangad kay nay miniskirt sa naman day manhole nawala na siya. Matay. Di. Mananaw na lang mi og shorts kaysa masulod mi atong manhole. Alas 10 na. Salamat. Another wonderful topic. Salamat sa intalan mga miss ninyo ng mga episodes na ami sa Spotify. Pangitalan ninyo ang Bitok-Bitok Podcast. Salamat kayo sa inyong kanunay nga suporta. Juanito. Thank you very much, Juanito. Thank you so much. Ka every Monday ka. Sa mga Monday and sa mga ikaw mo, unsa nga daw. Bala ka Sunday. Sunday lang ka. Pila ko, sa mga date na bakante. Pwede na, like ra gyud basta tulong mag-story. 3 heads is better than 2 daw. Kaya salamat, kauban si Juanito, Master Poppy, kita si Consial Bernie Bitok-Bitok sa tanan mga nasa playback.tv. Thank you, ignay nyo mga friends para daghanta din ha. Ingat mo tayo, I love you all. Bye! Bye!